Okay, mayong mudto, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na po kita mga higala, dili nga atong tulumanon sa kahanginan, CONA Catechism of Air. O ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Agam. So may mudto na no, Luzon, Visayas, Mindanao, may mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Abay no, kumusta naman mga higala? Na hinaod ako nga na kamong tanan sa kapiskay sa panglawas. Akong gitarong mga higala ha, kami juga takilid sa Juday. Okay, naarap. Takilid pag yun na. Higala ha. Okay na. Nahala, no? Nahala, may mudto na kanatong tanan mga higala. Abay no, ato dahil nga timbayaon usabong may mudto ang atong talahurong obispo, Bishop Julito B. Cortez, sa atong station manager, si Father Ramata, atong station manager usab dito sa Acting Basay, si Brother Elmer Lugatiman. Nahala, may mudto na kanatong tanan. Nang hinaot kita, na kamong tanan sa kapiskay sa panglawas. Abi no ato dahil nga timbayaon usabong may mudto ang atong mga kamadrihan, no? Kumusta na mga mga madre? Si Padre wala gid timbaya. Ay, gitimbaya na mo ha. Timbaya na gid nato ang mga kamadrihan nato. Kumusta na no? Na hinaot kita nga naa gyud sa mayong kahimtang panglawas ang ato ang mga kamadrihan. Ato pong mga ato po mga kaparian, of course, no? Maing mudto na mga fathers. Ug ang ato po nga mga kaigsuonan nga mga lay ministers. Kumusta na nga itong mga lay ministers? Kumusta na, no? Na hinaot kita nga okay ra ka. Kin mga lay ministers na ito mahigala. Dako kay nagikatabang sa ato ang gitawag na itong evangelization. Kaya mo man ni sila mangadto sa mga kabukiran aron paghimo sa ilahang kasaulugan sa pulong. Kini itong liturgy of the word. Mapakalawat ni sila dito, no? Magwali, no? Pasabot sa mga tao kabahin sa pagtulon ni Kristo. Naunya ato pong timbayaon og may mudto ang ato ang mga MBG, no? Dako po kayo ni sila ikatabang ang mga MBG nato, no? Sa ato ang mga kalihukan sa simbahan kay mo ni sila nagpaulipon inta sa pagpanglimpyo, no? Magpaulipon sa mga pagpanglimpyo sa ato ang mga kakapilyahan, sa atong mga mga kasimbahanan, ug daghan pa mga buluhaton ng taon sa atong mga miyembro sa Mother Butlers Guild. Okay, ang ato pong Legion of Mary, no? Mao po ni sila mga higala mo yung nag-back up ni sila sa mga kaparian, no? When it comes to kanabitang mga tao nga mapaiilag yung awhagon nga mudawat sa mga sakramento, no? Katong mga walay mga kumpisal, ilang awhagon nga mga kumpisal, katong mga walay kasal, ilang awhagon nga makapagpakasal, katong mga walay simba, daghan pang uban, no? Sa dakmo ni sila yung mga gitawag na tong backup forces ato mga kapariat kining mga Legion of Mary. Yan, no? Nahala mga Legion of Mary. Labi na diya siyaton, no? Daghan kayong Legion of Mary din na tanhay, daghan po kayo. No, manhuyod. Ako sa una, member mo ko Legion po sa una, pero dili kay gyud aktibo. Pero kanang panahon pa ni Anhing Indaylita nga kadili, no? Nagka-apil-apil po ko sa una din nga. Madali ra po kayo, pero naka-apil jud ko og mga function. Nakakuyog ko sa una sa bayis, tanhay, ganyan. Nahala, no? May mudto na kanatong tanan o padayon kita sa ato ang mga pangalagad. Ari kita sa ato ang CBCP News, Balitang Simbahan, ining kamudtuhon. Batika, ari kita sa CBCP, Diocese of Dumaguete, pinanguluhan ni Bishop Cortez, padayon karon ng panawagan, nga i-veto, umuna usa, no? Kanabitang hold in abeyance, no? Ang implementasyon usab sa NIR kung Region 18 nga gilangkuban sa tulo ka mga probinsya, Negros Oriental, Negros Occidental ug Siquijor, tungod lagi kay walay klaro nga gitawag nato sa English og konsultasyon sa mga tao. So muna nga gikuan gyud kanang ginanawagan gyud si Bishop Julito B. Cortez, of course, pinaluyuhan usab sa mga namong mga kaparian nga i-hold in abeyance gyud, no?
nga dili lang usa maghimo lang gid usa og public consultation. Balita manghigala gikan sa Vatican, Cardinal Go sa Singapore nang hinaot nga magdala og kabag-uhan sa nasangpit nga nasod ang pagbisita unya sa talahurong Santo Papa karong moabot pitsas 11 o 13 hang sa bulan sa Setyembre tuig 2024. O kadto manghigala mga balitang simbahan ni ining kamuntuhon. Abino ari kita manghigala sa ato nga Saint of the Day. Bueno ang atong Saint of the Day karon April 18 na si secondary sa atong listahan. April 18 si San Apolonio, no? Kini si San Apolonio usa kini natawo siya ni atong tuig 185 nya usa kini siya ka Roman senator, no? Usa ka senador nga Romanhon unya na-arrested siya being a Christian, no? He defended the Christian faith in the Senate. But despite of his eloquence, he was beheaded and martyred. No, kini si San Apolonio. No, maayong laki ni siya nga senador. Gani sa dihang gidakop siya iyag yung na panalipdan ang Kristohanong pagtuo. Pero bisan sa pagkamayon niyang musulti, giputlan gid gihapon siya gulo. So muna no. So karong adlaw atong gihinumduman ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si San Apolonio or Saint Apollonius. Apollonius nahala. Padayon ta manghigala ari na kita sa atuang jolo jok ba? Ari kita sa atong ginagmay nga jolo joke. Apa no? Did si Musting ni-order dito sa kwan. Ni-order siya. Dito sa usa ka restaurant. Ingon dahil si Musting. Ay, dong, waiter. Ay, pagod dong. Sige sir, unsa may imong order sir? Tagain lang kog soup dong. Unsa nga klase nga soup sir? Sabaw? Kining sabaw sa baka o sabaw sa manok? Unsa gwi sabaw dong? Soup akong gikinahanglan. Soft drinks ba? Soft drinks. Kinoo ko, soft drinks dahil nang imong giingon nga soup. Naugyo dong. Ano hala? Joke ba yun? Joke na dagay to. Joke na dagay to dong. May lain. Okay. Padayon ta mga igala sa ato ang mga buhatono ni ining kamuntuhon. Pino, arin na kita mga igala sa ato ang katikism. Doon natin pangutana dari mahigala ng atong sulayan o tubag. Sulayan ato ng tubag mahigala. Padre, unsa may kalaki? Unsa man? Unang-una, doon na pangutana dari mahigala. Pero unsa man, kinahanglan bagyod nga magpakasal ang magtiayon sa sibil ba o sa simbahan? Ang tubag nga na, according to American Sociological Association, yes, kinahanglan gyud nga magpakasal ang magtiayon sa sibil ba o sa kining simbahan. Ano man, tungod kay matud pa sa American Association of Physicians, ang kaminyoon or ang marriage adunay siya psychological effect. No, may psychological effect. Matud pa, it can lower level of stress hormones. Sa ato pa, kung minyo ka, no, labi na kung ang imong kaminyoon o sa ka-healthy kayo nga kaminyoon, maka-lower kini siya og level of stress hormones. So, no, makapaubos kini siya sa anxiety and stress. Kaya nga naman, maka-lower man siya. Pagkapangutan na kita, nga naman, nganong maka-lower man og stress hormones kining mao nga kining kaminyoon bisan sa sibil o baka sa kining simbahan. No, because sa kaminyoon gud ko no matud pa sa American Sociological Association, adunay makabaton ka og sense of security and well-being. No, doon na kay sense of security and well-being. Unang-una, inspired ka muna nga
mo sangpot gyud kini kung maningkamot lang gyud ka tungod labi na ka inspired ka ayaw mo sa katao, mo sangpot gyud kini sa financial stability, no? Kanang minyo ka unya healthy kayang imong kaminyoon, inspired man kayo ka unya mo resulta kini sa financial stability, no? Kay ang imong tanawon ana maningkamot man jud ka kay ikaw maningkamot jud ka nga mahimo kang good provider for the family, no? Muna nga maningkamot jud ka, ma-inspire ka imong paningkamot dili tungod kay napugos ka, tungod kay na-inspired ka, no? Nga mahimo kang good provider for the family, nga mo-provide ka og shelter, education, health, unya do na po kay kaupinan sa imong mga problema. Muna nga sigon sa kining gitawag nato og pagtuon sa American Sociological Association, makapalower gyud og stress hormones ang kaminyoon, no? Labi na gyud kung healthy marriage. So muna nga maghisgot naman lamang gyud kitag healthy marriage diha na musulod ang gitawag nato spiritual aspect kana bitang magpakasal gyud kag simbahan, no? Magpakasal gyud ka dili lamang nga makasal ka sa sibil o sa sibil, no? Sa mayor o baka sa judge, kung dili maningkamot gyud ka nga makakuan gyud ka, makasal gyud ka og simbahan. Ingon ni ana ngano man tungod kay kung kasado ka sa simbahan dako kay kini og epekto diha kanimo. Ano matud pa, no? Tungod niini ang lalaki ug babae mobiya sa amahan ug ginahan ug mutipon sa iyang asawa ug silang duha mahimong usa. Nasa to pa ang gitawag bitaw nato og comfort of being alone naa gyud, no? Gano man tungod kay dili naman kay ikaw na lang usa, no? Dili na doon na kay kauban sa kinabuhi. No, muna, no? Kaya mobiya ang amahan ug ginahan, mobaya ka sa imong amahan ug ginahan ug mutipon sa imong asawa ug mahimo na kamong usa. Sa tubadaan na kay maningkamot na gyud ka ni ana, no? So muna nga sa Efeso kapitulo 5 bersikulo 22 sa 23 gitudluan kita nga diha sa kaminyoon gipaningkamutan gyud nga magtinahuray ang bana ug asawa ug andam kini pagsakripisyo alang sa iyahang kapartner sa pamilya. So muna nga makaingon gyud kita nga ang kaminyoon dako kay epekto sa kinabuhi sa tao tungod kay number 1 aduna man gyud sense of security and well-being nga mo medyo ma-inspired ka nga mo sangpot sa financial stability, security of the family, and of course comfort of not being alone. Unya maka-reduce pud siya og depressive symptoms, no? Unya pangutana palitan dai pader og dili may magpakasalan tubag ni ana kini bang mag-ipon-ipon ra mo og bana o asawa dunay dako kaayong sala nga imong nahimo ni ana. Unsa man ang ikapito nga sugo, you shall not commit adultery, no? Muna kanang mag-ipon-ipon ra kanang kasal dili lang gani ka nag-ipon-ipon ra kana bitang nagpuyo isip bana o asawa apan dili kasado kay matud pa lagi all sexual involvement outside of marriage is a sin against God, no? In a nutshell, all sexual involvement outside of marriage is a sin against God. Sa ato pa, kung wala mo makasal sa simbahan, kaya ang marriage nga giingon diri kini mga kasal sa simbahan. Nga sa ato pa, kung wala mo makasal og simbahan, and every time nga doon na may sexual involvement sa imong bana or asawa, nakakommit ka og adultery. So muna, no? So muna nga kung atong basahon usab diri sa Mateo kapitulo 16 bersikulo 12 hangtod sa 14, busa ayaw na paharia ang sala sa inyong mga lawas nga may kamatayon. Aron dili na kamo maibog sa inyong kailib. Aron dili na kamo maibog sa inyong kailibgon. Ayaw usab ninyo itugyan ang bisan unsang bahin sa inyong lawas aron gamiton sa daotang katuyuan. Hinuon itugyan sa Dios ang inyong kaugalingon ingon nga mga gibanhaw gikan sa kamatayon ug itugyan sa Dios aron gamiton alang sa matarong nga katuyuan. Kinahanglan nga dili na kamo magpaulipong sa sala kay dili naman kamo ilalom sa balaod kung dili ilalom na sa grasya sa Dios. So muna, no, nga kana bitong ilalom sa balaod no kana mga sibil mo kanang mga civil marriage mo ilalom ra na sa balaod. Ang eksakto gyud nga ilalom kamo sa grasya sa Dios. Ingon niya, no?
So muna nga sa pangutana kinahanglan ba gyud nga magpakasal ba ang bana ug asawa? Yes, pero ang kasal nga giingon dili lang civilly kung dili spiritually, no? Kay matud lagi ang marriage is the legally or formally recognized union of two people as partners in a personal relationship. So muna, no? So nya kita laging Kristiyanos dili man lagi kita gusto makasupak sa kaubuton sa Dios. So muna nga maningkamot kita, no? Nga dili nato masupak ang ikapitong sugo. Kung sa may ikapitong sugo, you shall not commit adultery. Tungod kay sa laktod nga pagkasulti, in a nutshell, all sexual involvement outside of marriage is a sin against God. So makasala gyud ka. Naman na nga sa pangutana o sa ganito yung pangutana, matud ba diri sa pangutana, kinahanglan ba gyud pader nga magpakasal, ang magtiayon o sibil ba o magta kining kanang simbahan? Ang tubag niya yes, kinahanglan yung makasal ug dili lang sa sibil, kung dili labaw sa tanan sa simbahan gyud, spiritual marriage gyud. Klaro ba? O, naala no? Sige mong kadungog diri murag track mong higalahan, nagkuan magod dunay tournament, no? Nay tournament. So daghang salamat ug mayong mudto Pilipinas.